buntag mo adto na sa uma. Trabahoon ang yuta aron mabuhi ang pamilya. Makaligo sa singot sa adlaw mainitan, ug naapay higayon nga maabtan og ulan. Ug dili kalikayan nga usahay kaminusan sa ubang taga-syudad nga mga adunahan. Asa man di ay gikan ang inyong gikaon karon, kung walay mag-uuma wala unta tay gikaon. Katiling bandili patas na agyuy pinalabi, kung unsay mas gihaguan maupay ubos ug pili.